gihaniyag karon nga kini mga higala nga reward no kay naghatag mga higala 1 million ang Vice President og adunay 500,000 mga higala gikan sa gobernador. Unya doon na po murag naghatag og reward siguro ang mayor sa Digos. Nga kining mayor sa Digos isa ni mga higala sa subject no sa mga komentaryo or mga expose ni Kapitan Dudong Bukol. Mga higala apil gani dia gina 1 million ang gobernador. Kang Sara 1 million pod. Kang 500 para sa makatulog sa mastermind. bahin-bahin. Ang kang si Joseph na iya. Wala. Kinis Mayor Joseph Cagas mao ni mayor mga Igalas Digos nya apil ni siya sa subject man siya mo man ginabanatan kanang palengke. Pero under investigation mo ni apilon mga Igalas kapulisan kay even gani katong hepe no sa kuan mga Igala pulis sa Digos apil ba to girilib man gani. Karon naasay nang gawas mga Igala nga video nga madungog nimo ang tingog nga daw tingog ni Mark Cagas. Kinis Mark Cagas mo ni Vice Governor nga bag-o lang natanggal mga Igala. Anak yun ni atong karaan diha nga Cagas nga si Dodo. No, Gob Dodo Cagas mga Igala. No, natanggal ni siya kay dunay mga mo lagi na isgutan ng politika. Ang gobernador karon diha iyang asawa si Yvonne. No. Kay mo na nagsangka atong puro man yung apelyido ra man guni tanan may Igala mga Cagas sa mga gining giaway diha. Mo na mga katropa now. Naay mga video ng gawas karon nga naay gabing pamalikas nga murag tingog ni Mark Cagas nga nalitok ang pangalan ni Tata Sala nga gibalikas may gala kay mo lagi tan-aw nila mo ilang gitudlo karon nga posible nga utok wata kay bawo mga igsoon basta si mismo pod nabasa na ako sa Facebook page may gala ni Mayor Tata Sala sa Santa Cruz nga ni-react po siya iyang pakasuhan kuno may gala kinsa man tong nagtudlo niya. Ala sige mga kaigsuunan maning maginaingon lagi nga mudagan ang investigasyon hinaot nga dili maimpluwensyahan ni bisan kinsa mga gala nga mga dagko nga mga politiko. Alas 7:36 na atong mabinaon kay katong mo intawong tiguang no katong tiguang po intawon mga gala nga nag-uli og pitaka atol gyud sa pagpusil. Bright po kay ning uban nga mga netizen. Pataka po ning uban mga gala oy. Amot lang ha unsay tan-on ninyo pero para nako wala toy labot oy. Wala toy labot tong tiguang. Na-shock lang po in taon to siya. O na-shock lang to siya ba kay ikaw danay pusilon sa imong atubangan may gala unsa magkabutambling ka. Mamusiga gyud na imong mata. Unya apil di may gala maka kuan di ka kalihok halos. Kay kan gipasiatab man god no sa mga bright sa social media ning uban lagi. Nga si tatay ko no kakunsabo no kumbaga accomplish mga higala sa krimen sugo nga karon ma-distract si kapitan distracted naman to daan si kapitan kay ina nga no nag-Facebook live man to kung mag-Facebook live ka mga higala di man ka makalingi-lingi is palibot diha man ka sa imuhang nabay mag-Facebook live magtakilid kung mag-Facebook live ka unya makigistorya man ka sa mga nagtan-aw nimo nag-deliver ko kag mensahe diha no. Karon ilang ginakuan ni palagbaya ang nagpa-interview ang tiguwang si Silvestre Diretso. Mo ti pangan mga higala sa kuan niya. Naapay kuan no naapay mga kung sa tawag ani mga theory sa mga hinampak mga higala nga bright nga kadto kunong tag-iyas pitaka kauban ra sa sigapon si tiguwang. Nalocate man tong tag-iyas pitaka bay. Si Labador taga Davao tuwas Davao nag-repair og motor. Wara good. Maka lisod baya mo mamasangil og tao baya nga way kapasikaran makasuhan baya mo ana. No ay mo pataka niya. No? Nga imo lang basta-basta wala gyud igong wag gyud saktong basihan. Kana no ang presidente nga nay saktong basihan nga pasanginlan di mo mamasangil ana. Kana mga tao nga igo lang na mention na tungnan lang gyud mga higala. Coincidence lang. Mo na intay pasanginlan. Kanang klaro na kayo may galang nagiyag-yag diya sa Saldico. Moingon bagyo gyapog way kredibilidad sa Saldico. Naon sa gulin taon mo. Paminaw na to dong be katong si Tatay Silvestre Diretso. Nag-interview ni siya. Sige. Video ko yung mukuan ana kay tinuod lang akong katuyuan dito niadto ko dito. Katura yung wallet nga akong i-date endorse kang kapitan. Wala ka involvement sa crime. Wala kuan kay gani wala ko kabalo ko.
kung sa ana na pag mahitabo, naman ko'y taohan niya dito pag kami, kasi sa kapatero, ina ko isang sa dito, nimo, ina ko nga, magkakana ko ni Pilar na ba, kung endorse ng kapitan, para at least ukwan, dili na lang kuha ko nila, anak ba niya. Pero bago na ko ito dito, nag-post ako dahil sa akong cellphone, isa tayo sa kitaka, gaya na akong number na ako, magkabasa, matawagan ko nila, kung sila ginagawin sa kita. Katong imong porma daw sir nga kuan daw kanang nagagunit-gunit daw kasi imong ulo, nagaliyok-liyok daw ka mga kuan daw to. Signal daw to nimo sir sa gunman. Agno ang. Wala kay, wa magani kung bago na kong cellphone ako. Ang cellphone ako nakabutang sa ibang nga blue. Lumad jud ka nga taga 3 de Mayo sir. Oh, diha ko na tao. Pero sir, sa sakyanan nga ni Agi sa balay ni Kapitan, nakita na niyo Wala mga ko bantay mo. ko sa sakyanan. Wala ko bantay ka. Talikod man ko sa kalsada ko. Sir, nakita ko naman sa video nga pagbuto-buto ni ano ka sa imong gilikuran, asa kanya ato sir? Oo, wait. Pag mayroong buto, liad sikap. Nya, tanaw na po, talikod siya, nanay dugo sa likod. Nya, pasunod siya, pagbalik niya, abi po siya nakabalik, napay duha ka buto nga sunod-sunod. Buto na kanaan ako sa likod sa pick-up. Pagkahuman, dito kong tago dito, kaya kita na ko ito yung tawangan danog ng pangalag puloy. Dito ni tago, disuksok kong apil dito, baliduan namin dito. Asa to sir? Dito sa balay, sa kuan, doon sa nitambuan yun. Sunod sa balay? Oo, sunod sa balay nila. Kung saan mo oras nakita ng kwan, ang pitaka Kuan, alam mo, alas 5. sa hapon, anong kay kapitan yung gikuan, anong dili sa police station? Oo, pagkay, anak mo, at least ito, wala yung kay purpose na trabaho kang kapitan. Pag-post na ako, nabasahan sa kong ikagaw nga, ay, gaw, ito kang kapitan, kaya tagagag mo yung anak, napagalian sa kuha. Muto na yung ganyan ko. Pero wala yung ko ato. Kung wala ko sa kong nag-chat akong igagaw, ipato dito, dili, wala ang tapos sa kuha. So nadali ka sa premyo. Oo, ano lang ba, kay, nakita mo po na ako kung karanay, makatot siya dito, nagaan niya bugas, ano ba, tag 10 kilos, tag 5.5, ano ba. Ano po sa kong partner, wala, ato na ito bilang. Ay, ikaw na lang, may kapil, siya, ato na ito dito, sige, makadaan po ta, ano ba, may akong kuhaan. Wala ko yung naunsay akong plano, wala. Wala dito akong tuyo nga, endorse na ako kita kasi. Pag magpusil tayo, asa ka ni Adto? Ni Uli ba ka? Dugay pa. Dagan na kayong tao. Niya na pagaling ko sa tanong ito pang nagpuloy. Uy, ikaw na ba naspitakan? Tulog na ko. Uy, ikaw na ba naspitakan? Nasa lamisa. Nako, uli na lang ko. Purog naman ko. Uli ito. Sugatan pagay na ko ang patrol. Pagay na kong gawa. Sugatan pagay na ko ang patrol. Nisunod na anak. Wala lang po ko. Dito lang pagay uli. Sir, unsay masulti nimo sir sa mga kuan mo sir? Base mo, pangdaot sa mo sir. Oh, mga nila akong kuhan. Huwag ito ito nga akong kuhan nga. Punta, di ba na kami ginana sa wako. Wala mo kayo daw nga motibo kag kapitan. Kaya gani, kailang yung ni kapitan. Kaya dati sa una, sa wako, wala pa siya ng kapitan. Batangkong pa siya. Nasi, katong jeep nga arangler. Ako ganitig trabaho ato siya ha. Unsay trabaho nimo sir? Mekaniko di ka sir? Builder. Ah, welder. Sa pangalan din mo sir? Silvestre. Apelyido? Diretso. Diretso? Diretso nga D-I-R-E. D.R.S. Etso. Kana, video Oh, ko sige na daw, sige na daw. Kaya tinuod lang. Wala man ang kabanay, wala gyud nagkuan sa iya ha. Ang namugna lang ng istorya ha, gumikan kay nay mga bright sa Facebook nga gi-implicate si tatay. Kanang mga kuan ba? Mga investigador sa Facebook. Daghana na bagpapil ani mga netizen ron ay. Kung politika hisgutan, mahimong political analyst. Kung sakit sa hisgutan mga higala, mahimo na sad mga higala nga mga eksperto, doktor. No? Kung maghisgot sa Bible, mahimo sa sila mga Bible scholar. Galaw-gawa ninyo eh. Muna diha nagsugod kay gi-implicate si tatay nga kuno ang iyang katong mga ana-ana niya siyang ulo na ay mga sinyas kuno, mga kaigsuunan. No, ako wala ko ikuan na nagtanaw lang ko may galas panghitabo. Kini man gud siya taga Digos, taga diha ni. Kini tawhanan ni constituent ni kapitan. Unya, katubang utana sa usa ka media, nganong ka kapitan nimo giuli, nganong dili si pulis. Si kapitan man gud naanda na diha si Bukol, si Dudong Bukol na anda na siya diha nga ulianan na og mga nawala. No, daghan na kaayo na mag-Facebook live siya, tanaw nimo yung mga nakalabay nga mga episode.
no, sa iyang page mga higala, no, nga Oscar Dudong Bukol Jr. o Cap Oscar Dudong Bukol, makita nimo na nga daghang mga tao nga gauli may galag mga wala, lost and found nga mga item nga diha siya ginauli, meaning gasalig ang tao didto. No, di pa na ito na questionon. Ngano may umanta nga dapat sa pulis? Dapat mauaw pang pulis ana may gala kay basin og mas musalig pa ang pulis o ang tao sa ilahang kapitan kaysa pulis, mga igsoon. O pang tagadigos anang mga pulis, mga igala. Dako kay nga question sa ilang kredibilidad kung gisaligan ba sila sa mga tao. And besides, basit ang nawala ang item, nara diya sa 3 de Mayo na punitan. Alang iadto pa nimo dito sa police station, yato aman to Sentro Digos, kanang 3 de Mayo na aman sa highway. So pinakaduol diha sa gipuy-an ni kapitan niya na ilhan na nagyuda siya nga ulianan mga igalas mga butang. So, I think dili na to pangunahan ay mo sige analisar diha sa ay mo sige og pasiatab diha nga maka kuan ba mo maka angin ba pubug tawo nga igor en tawo mga igala nag kuan ba no nag-ulian ng kuan imbis kay mo lagi na kapait ba kay maayo sa iyang intensyon muuli ra sa nawa nga butang unya nang yawat ra pod kay kini is Kapitan Bukol no kung naay muuli naa siya reward sa honesty sa tao no para sa ato nagot ay kwarta sweldo gud to atong taga Davao man ditong si Labador no ang ginahimo ni Kapitan hatagan niya bugas no kumbaga pasalamat dili reward kun dili murag an act of gratitude no sa imong pagka-honest kay pwede gud mo nang i-keep ng kwarta ilabay ang ID nagka mo nga di ba pero mas gipili sa tao nga iuli ang pitaka tong item nga nawala and then hatagan ni Kapitan og bugas may na lang mga kaigsuunan karon kay gihimuan na po sa mga bright social media og only in the Philippines malagi mga analyst man kuning uban nato nga mga naa sa Facebook bay inig ka bisag unsa mga panghitabo mo dali kay sila asa man na eskwelahan ng inyong talent oy kay mo eskwela ko. Renante Biralio, good morning sir, watching from Leyte. Oy, kumusta mo dias Leyte? Naapas Martin Romualdez dias Leyte? O tuwa dito sa Forbes Park kapuyo, dindot ba kini sila balay sa Forbes Park mga igala eh? Di sila may kinibitong atong mga taga Leyte maning taga Leyte naman ning ato mga kuandre dong mga butante siguro nini. Oy, Noel Hontilia, morning sir, watching from sani Tabango, Leyte. Leyte gyapon. Kumusta man diha? Alas 7:47 na mga igalantag na sa atong pagpanagubanuban. Tristan Gulay, good morning. Good morning. Og Richie Mirko, sir kay nomdom ka atong negro nga gahisgot og